Pagkahuman kay natuhog naman ato ang pabo, matik paslakan na natong kalamasan sa kinabuhi. Kubkub na punta. Hastang lamia. Tirada kol. So karon kol man laag na pud may kay mag-shoot daw sila Kintoy og si motosiklo pasagad ra. Mag-shoot gani no dili man laag. Ug samtang natapok-tapok midri ana po si Cooking hastang cute ta. Kalaming kumuton. Sa imo maingon nga nung gidikitan kag baksan gani ha. Iko, ngil ko. Bago magpayapan. So wala na kahibalo gidikitan din ni baksan si Cookie gani ha. Hashtag yun yung iktinga. Sayang kay wala lang nato na videohan. Automatic transition na ta diri sa amon shootan. Kini din amon shootan kay daplin din si dagat para makarelax po na amon brain of damage ba. Pasagad ra ka si paano unti ka. Ug dili po din nato kalimtan natong pabo dra para ato masima-sima unya ba habang naga-shoot sila. Kini pong isa nagaandam pud og tuhugan sa pabo nato diri kay litsonon man ni ba. Ug samtang nagatan-aw ko silang shoot nakita na ko si Snow White. Grabe hastang puti pero paglingin ako sa pikas sa tingala ko na pa ikaduhang Snow White. Snow White ni o Snow Black. Let's gawa gining libro no. So wala nakabalo vlogger po ni siya. Mao din ni siya si Scarlett Dark libron ra may tawag na mo ani niya. Ug samtang na busy sila shoot dito si Bibi Magic pud ri na busy pud siya. Na busy pud siya og mix sa tuba og Pepsi ba. Samtang na busy si Bibi Magic dra ako natingala. Wala higit si Snow White ay. Karon pa ko nakahibalo ba mainom din si Snow White. Ug kini pud si Kintoy dra na busy pud sa iyang content. Dili na mo. Nako kadet karon. Ako Prince Charming. Bye. Tulo man din sila Snow White diri Ako na. Five Little Monkey. Bye little monkey, happy dumpy. Kalas gaw. Asa naman ko? Karon na ba? Anak man na. 1, 2, 3. Tuwag! Tara mas volunteer. 1, 2, 3 go. Tuwag! Nako kadet, akong Prince Charming. Bye. Samtang sila na busy dito kita na busy pud tan-aw diri Wala na lang jud hintabang ba igo ra nag-video diri Ana man na. Ning ani nito ba sa buhol lamig kayo. Sige. Inig panigab murag kok. Inig tulon murag tamis. Unsa ko no? Pala igit na lang gid na idol. Og pagkahuman kay natuhog naman ato ang pabo, matik paslakan na natong kalamasan sa kinabuhi. Dili kay pabo lang pud ni among gituhog diri apil pud ni manok diri para daghan ba. Tanawa paslakan na nagmaayo para ang kalami malasahan gyud nimo pag-ayo. Unya pagkahuman patuyokon din na diri sa kalayo. Naapoy kilawin ri Pagkahuman og paslak sa kalamasan pahiran din nagtuyo. Pagkahuman matik itak-ang din na sa kalayo. Maghulat na lang tagkanos ang maluto. Mag-aagig naong ug matik transition na ta sa naluto na tanawa hastang pulaha. Pinanday nagdahon sa saging nga kinawat sa silingan pero samtang nabidyo-bidyo ko diba ako natingala. Anong gitapukan man ning kamera? Artigong katawahan ni Bibi Magic diri Kita po diri matik kubkub na pud ta. Hastang lamia. Pasundan dayon na aning panit nga hastang pulaha. Makaingon juga dabis ba. Kunya, diri lang sa tukutob ha. Kay mukaon sa kodri Babus!